trabaho mabilang tuyo. Anja ni ada kalau sa pangpang. Napatag sila. Ay namuray gidangat. Wala ka trabaho. Nagoy na palit na pangpang. Trabaho, pagkakanay lang may kayo. Trabaho nun. Ba. Pag kita lungon sa tawra sa mo uli. Okay po. Ba, oy kami magigo kay mo adto na ta. Ni, asa naman mo? Aw ani ba mo uli na me. Mo to kami Santa Cruz. Santa Cruz mo ulit. Adto mi lang Antipina. Asi Antipina wa. Das di agi birthday ni Antipina dirito. Ja, karon kawa man di nang basta sila diri nang manyanita. Mo ba? Karon lagi kawa na tinga kuha si Ja. Basic busy. Ha? Basic busy. Basig busy po to eh. Ano lagi pa yung mga module dun. Lagi. Di na si Manang malingaw jud ko. Malingaw ko nidyang tulo. Lagi. Na guys kaning duha guys aga makalingaw ni sila. Nangaon ako na sila sa jawa ko mo. Pingan ko pa makamukaan. Saan sa Manang? Ikaw nang to. Kaya ako kagatimo-timo man ako kay kaning kitay magluto bitaw tidig gid kita kanang tao. Wala may. Ano ko spaghetti 4 ka kilo og kanang pansit 5 ka kilo ang luto unja katong ginagmay unja si Ate Jenny sa mga katong bang mga puta-puta hingad. Di man kadto ni ganan mo kaon. Pero unjang mga ugma, lami na ikaon. Lami na ikaon. Ang injong ring house ugma na kanon. Ay, Ginoo ka. Ni pansit tagan imong to itong ibreng house. Ay daghang litson ba na nabinin. Okay, padatan mo pud mo. Naa man dito gitagaan na me. Di kaya ako sa kalitsin kaya kuan man dito ka para pang green house lagi sa taga nila. Na man dito gitagaan. Diyan kami po din na po isa din pag green house may kaya mga daw kay nang halata ta na sa tanan. Ina mga dugog litson. Unsa na mo tagaan mo jud diha. Aman unsa man pud ni? Ato ay David man gitagaan. Dewet tagay mo. Ang ginilaw ante dad ato. Gitagaan pud ko. Abo pa na sa kinilaw nga mabo. Daghang isda mo gudani. Kuan ay mga anak kay unja na nampoy kuha. Mao. Ani mo? So sa diri ate Ganahan ko og ganay aliwaros. Dali mag-aliwaros mo lagay mo. Dare makaliwaros ko na. Hala. Ako po na ginang na si kana na si. Kisingan na ni Cedric. Cedric ang tanas da kay. Okay. Kasa ya i-vlog sa nina dia. Dia guys, dia litson nga gitadtad ni agaw Para kay Muki. para ni along mukoy. Kung kana sila mo na i-prestatin gud. Lami pag mga litson no? Lami lang litson no? Jarang lang. Arang lami apog lang litson no murag crispy jadi ba? Ka. Di na ka crispy. Kanang galupi man iban na eh. Bali at si haligi mo mama o ang mama. Ikaw ang magtagon ha kita magtaguto na ta. Busy din tayo punutan ni. Busy jud. Hoy. Sana lang po yung mga okasyon. Pero wala yung okasyon din eh. Ani gumana nagpanglala. Pero may okasyon ang kuya. Dugay na mo. Ipatod na kay Muki. Oh, ipatod sana mo na. Di pag ko kamo. Doka tayo dito na. Ginoo ko sa ilo ako. Ginoo ka. Ati Marilong, agaw sa mag-upat. Wow. Kay si Kuan. Galupi bangka ka. Ha? Magtagutlo. Ay, magtagutlo diha punta kay. Ay, jang inahan. Ang tay didong, iko sa lindo aning tay didong. Lolo. Lolo, mo lang kitagutlo ta. Kay aning tay didong og sente aning luluwan, igagaw Ay, nakadungog ko arong huwan. Ani ko yung huwan, galupi ako man ng lulo. Ay. Sila ang pumigil, og ang nanay, igagaw magtagsa. Kita, tagutlo na ta. First kasi nagatang mga lulo. Ay, kuyawa. Amo ni kami baya. Baya ang nanay. Sa tingkong sila ni Manang, ha? NBI manakupay kong daka. Namin si NBI lagi.
Ito ka mula sa sila. Ano ka sa NBI dahil? Oh. Asa man mula? Dao ra lagi sa NBI. Imong address ba? Ana lagi NBI dao. Mayroon ka nga NBI street ka. Ano ka? Ano ang NBI ka kusunod? NBI. NBI. Ada orang juta dato sa NBI. Wala ang kambal ka magwa kung lisensya o ka ng student permit. Kasi umuha kang lisensya sa Garcia na lang ka kay Duura. Ay, nada si Kay Garcia. Garcia. Oo. Ay. Ari kas Garcia kay Marikas man na. Oh. Kay ang taga Ubay, taga Ginulman anda parang Duura dili ng bihig kuan sahay ba ka tagduwa ka adlaw ba sa Garcia LTO. Kini sila. Okay guys, kini sila mga igagaw rin na mga gwapa sila. Lahi man ko guys, kaya di mo ko gwapa sila na buyag. Liwat jud may muliwat liwat sa mga kanangkuan kaniwat sa tatay. O ni liwat sa tatay pero Mga gwapa sila. Doble kay mga Ulandria pud mi. Ay na, ang lula. Ulandria. Lundriya. Ang lula pud Ulandria. Pakita ko student ng kambal ka ba? Ato kasi LTO. Ato ka ko kay tabangan kang Ate Marilong. Kana sa ang baris. Ato ka mo to ka tagbilaran. Ako kang tuoron lo. Oh, na amin kuan. Hindi eh. Sa ano, ada ka sigurado na para automatic ba kumadana. Ay, saan asa ko nang Sa si Wids. ay lagi kinason. Kanang seafood. Kanang mga mahalon nga kinason. Uy, ginoo ko. Mula first class nga. Probar laman ng kuan Uy. student permit sama. Ay, ginoo ko. Mama, ano ko. Nasa tayo mangan? Hilin. Nang hilin. Hilin ampong. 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 Well, no ni lang ko Murag ampong. Asa ba murag na nadunggan ampong. Hilin. Nabot sa tagbilaran ni sumangpong. Anda. Makalingaw ni silang tulo guys kani kinakpaspasan mo tadtad. Kani pang duha mga garaon ning duha. Di apa ni isa. Ano ka bisi pa ni kusina. Mana mga badi-badi ni Antilina ni Karen kani sila oh. Inaaptikan eh. Mga yan, tingin na rin eh. Mga Yardabs. Ito na ang Wala, sexy ka ako. kasi mga maganda to. Oo, mga mabait, masipag. Tagalog na siya kaya naigo na siya sa Red Horse. Ay! Mula. Gisipan na siya sa Red Horse guys. Ngayon, kasi nakapunta ako ng kanila. 8 years. Oh? Ano ba dyan? Ikaw ganito. 8 years, 8 months. Ala, mura kita angat. 8 years and 8 months. Tumari ka na ng suba. Ay, namura. Di anong ito guys. Impas ko ni Ron. Mura na Kung ano yun sa kaya unang suba ka. Red Horse mapunuin dyan. Pura mga budyo. Ina, buzog ba? Uy, ba't ka mas may ng tuba? Bitaw. Kaya sa manang may tungog, budyog ba? Kanong siba na ng may tungog. Ano sa maimo? Ang sama ng bagot. Uy. Sakto. Kinilaw. Unsa na ito ba? Paminaw. Imnunus tiguan. Pero ba't, ha? Oh, sama na yun. Ano na yung tungog? Diyan, sa naman na. Ito nga, nagtablid ako diretso. Makahibos lang yun. Ay, makalimang ano? Ay, di tayo maadyo. Uy. Maat. O, itong ka na naman. Tungog ka na naman. Pahuwa sa ka. Busy sin ka kaadyo. Oh. Ato asarif gibalik? Oh, sagdiraan dyan na. Mo na lang mo dito yung lagi ka pa-bring home. Ang spaghetti na lang pansit. Kaya mo naman dito panglaban. Uy. Wow. Ang mga cordon bleu kung sa padihan. Murang-murot naman guys. Intaw. Ang na lang ito sobra. Oo. Hala, uy. Hoy, kumara na lang yan dito. Oo, labi dito Biko, promise. Wako katilaw sa Biko. Sige, Biko. Hindi na style ba yan ang inya? Naika ko ganihan siya kay nahulog man. Ganun mo ka nakakaon sa Biko? Walang lamig dito adyo. Oh, sayang nga adto. Uy. Wahoy na sa Biko. Lata mang budil. Hindi, ang daban na jupuk tao. Wa pa kayo itong mangsan. Hindi, wala na yung ag. Hindi na mag-yung-ag. Daghan pa magkanon adto. Di na mag-bungap. Di lagi magpalong. Apa hoy, sabot mo, relax sabot mo. Ang kapuno. Wala namang ipuno. Kaya niluto, ano din yung papuno. Sa kaya. Happy birthday, Uncle. Uncle. Pero ano naman na Eja? Natog naman na sa ganun nga pagkakas sa kuwan. Ipukaw lang nga mo. Mau ba? I-search ng Marilong. Anak YouTube. Marilong Bulan. I-subscribe.
Kay grabe, daghan na din sa subscriber. Naguna na sa kani siya. Kuan ka ng Magkakita ka speechless niyang ang pamigil. L-O-U-N-G. L-O-U-N-G. Kung dyan, napo na katong mga basak niya, timir nga napalit sa vlog. Ang inig punti ba ka na mag-harvest, i-vlog ko. Puhon. Makalugar ka, basta kayo mga talita po sa October. Magkuhat naman ko sa ni auntie. Oo, ni auntie. Among pag-message siya dyan, mag-harvest na inig ka umang. Hindi kasi si Ate Marilyn lang tingog ka tong tahon kay lamig. Hala, uy. Lamig tingog. Ay di good way yan ato mga foreigners sa kanang Ibayad ko nukor. Blog speaker, ibayad. Kacho. Ay. Esa na tayo jangan? Duwat. Dili, kanang tarang si. Ha? Wala pa. Jangan isa to na si. Ang yung tinungan? Kisa na ilaw tulas. Bao siya tinungan? Kisa tayo mangan? Ha? Kisa tinungan nyo doon? Bata maning kuan no, nang aleryo. Uminga Gloria. Ay, uy Linggo apelido. batang ng uming. Anak na. Uming. Makanito ko lagi sa usahay. Kaya bukanta na lang. Kanta bitaw na. Aman. Ako kanta din sa Oh, hindi kaya kador. Ada isa ka istorya guys. Ako may cellphone, pinuwakan na ba ng lubi? Sige, inom lang. Ikaw pinuwakan. Ada isa ka istorya guys. Kani si Josie ato. Oh. Tapos si Uwag tayo ha. Cellphone nga pinuwakan sa lubi, kantidad og 6,000. Uy, kuya wabay. Pinuwakan nga lubi, gibuwan. Biti- Baligya ka biyato. Tiang. Tiang, isang kuan mo ba ba? Hala ka. Oh, dili lagi ko ro ingana. Ang sama na long, isang sinya. Kinuha kag lubi na long. Tiaw guys, anong kakubihan. Kay gumidag mo. Guys, mong pahibawon. Ang iyang sila Guys, ha? Emil. Hi guys, tanaw ni guys. Ay, pata ke. Ha? Isa. Wala lagi. Awan.